Oh, nataga ko. Oh, gisipa-sipaan. Hey guys, welcome to my vlog. Hindi ka uban-bay. Ang yugpos, tugno kayo? Day! Dali, mag-tiktok sa dito. Dali, mag-tiktok ka. Mag-anak ka na. Hi guys, good morning. Good morning to our vlog. With Bibo Short again. Tugnaw kayo mong gibate. Namin dito sa Barangay Baganihan. Barangay Baganihan. Stopover kay... Shout out guys sa kuan. So naka-breaking sa parts kanina. So naka-breaking sa parts kanina. Shout out ko ato. Itong payat, pinakapayat. Naka-breaking. Naka-breaking ha. Ito naka-breaking. Ilang kawan na sa Panadiro. Without the Gcash. Tara. Basta na ihatag dawat. Stopover mi sa Baganihan. Kay tungod sa katugnaw. Dagan kay kahiyon. Bangag, saan sa bangag? Dagan kay ay. Way nakatakas. Likay ko pero pag-abot sa ikaduha naagi hapon. Likay ka anak ka isa. Dagan kayo dili ba? Pidapin na yun. Madala ka. Video ka? Oh, gibidyo ka na ako ka. Video ka na ko ka. Gibidyo ka na ako ka. Nagbidyo ko na ako ko. Now. Sa malamig. Ito yung atong istorya. Anda dito. Day, ayaw puling. Agila dada, kay dugay na siya dira. Medyo kipulihan. Dali, wala lupad. Delikado gulupad daro. Nabali mo. Tuwa na talang cottage. Ako ang cottage isa diha kanada ko. Hoy, ay inyo tulak jitra, angin jud lang nasa ubos tanan. Naguba na lagi gianon dito. Magkablita. Kung sa dagay? Kita. Ha? Sige kita. Naguna-una na kasay ka kita. Bilang kalaog. Ay madlo ka.
Maligya, isda kami. Hindi, oy. Ay, anak, na, basta limit kami. Hindi, makambangkan. Ay, distro. Alad. Ang tarp. Ang tarp. Sakyan mo. Ay, kuhay, apilo. Dam. Hindi, kay balik ko na ako dito. Yung besa. So, what's up guys? Naabot na ron sa Waegs. Ano to? Crystal Spring Resort. Dito sa Bukid nun. Isang gawin eh? Yes, sir. So, na yung aparador. So, mabay makabota mo karon mga igala. Di pang kapoy. Wala pa ganahig pangaligo. Ang oras, alas 10. So, stay tuned. Stay tuned. Shout out. Shout out, Pao. Shout out sa kung uyab na kunuban. Malubat na yung cellphone. Tang-kitang mga kuwano. Hi guys. Ano yung mong cook guys? Ularan ni guys. Usay, mekaniko. Karon ko. Ayan si guys oh. Dere sa guys, okay minum. Ano yung upaw? Dua ka upaw ni siya. Ang isa na ibuhok. Rock and roll. Oh, luto na ilang sinugba oh. Ay ay, tara. I-video ko nimo. Morning ganahan sila manguban og rice tungod ani oh. Wala ka ng isa kay wala gi quarantine. I-video nimo. Uwan na lighter. Basta. Ay, tagi na nagbagaloy. Kano kang kahoy? Paig bagal oy. Kaya ko puli-puli ran ko na yung kahoy. Ano? Oh, kahoy ano ba? Kasi gamit. Yet, ano man yung gamit yung paano yung free? Ulo mo yung gamit mo sa kabalo. Ano na yan? Ano na pilit na? Pilit na ba? Logo. Sige ba? Sige. Pag mapasok ka, magpapagaling mo. Pilit na. Pilit na. Dali ka rin Kilaw mi guys. Yang yang maginilaw guys. Tikatik na siya guys, lagot ni guys, dagan guys. Oh, siya rin isa oh. Dagan guys sila oh. Oh. Kao na niya guys. Oh, dagan guys sila. Oh. Alami Panginoon. Uy, dili man na naon dams. Akala ko yung kuwan makugan. Kuga. Unsa man na samad? Di pina pri. Eh, kuwan kaya ito magluto ko. Ambing karay. Ay, ka dams, ambing baga. Tatawag. Awalin na. Artista. Alaka, magula ko kay gutom. Ang matapik ko, kaya yung matapik ko. Atas nagataw, tatawin niya. Hanggang